Guys, muna kawatan dire sa pantalan guys, oh. Patay na guys. Bunog na guys. Oh, tagam. Ala, sige. Tara boys. Mga anak sa kasako dia. Tagam, muna na eh. Ay, hindi gayo nga patargam. Mga tao, mga kabaan ligay. Oh. Okay guys, mga ay ganik, ay nakuha ninyo sa kasako. Bali, ikaw ko. Kamusta to? Talaga, sinilan sa'yo nagpabilin. Dito lang, video-videoan nyo na. Amo, ebidensya natin eh. Ay, magkuhan. Ay, mga ingrali. Teka.